Mag-pray ta mga igsoon, bisan sa kalako atong sala, kaya kita pasayloon sa Dios. Ang Dios dili concern sa imong ginahimo nga anumang kasalanan, pero ang Dios concern siya sa imong pagpalapit dira sa iyang atubangan. Aton ipiyong atong mga mata, isipang nga ikaw makasalanan tubangan sa Ginoo, pero kaya kang bag-uhon sa Dios. Atong ipiyong atong mga mata, mag-pray ko sa Ginong Dios, dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga munadunggan, Ginoo. Nga bisan unsa kami, Lord, kaitom ang among makasalanan. Bisan pa unsa kami kadautan sa imong tubangan, Ginoo. Apan salamat sa imong gugma, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa imong provision nga naghatag, Lord, sa pulong sa pagginulsol. Nga bisan kinsa nga mga duol sa imo, Dios, andam ka, Ginoo, sa pagpatawad sa ilang mga kasalanan. Salamat, O Dios, pasayloa sila sa ilang mga bisyo. Pasayloa sa silang kasalanan, naghimo sa pulong og sunahuna. Og kabaluy ka kami, O Dios, yung kami mo duol kanimo, kami lulimpyuhan nimo og baguhon ang among kinabuhi. Lord, i-bless ang ilang mga pangunahuna, i-bless ang ilang mga kasing-kasing. O Lord, pasayloa sila sa ilang mga kalabasan. Buraha ang ilang kasalanan, Ginoo, halidal binadya sa imong kasulatan. Pasay, Lord Jesus, sila, Ginoo, buraha, Ginoo, sa libro, Ginoong Dios, sa mga buhat. Busan ng takna sa kapunanon, Ginoo. Lord, pasayloa kaming tanan, O Dios. Hugaan makasasala kami. Apan salamat, Ginoo, sa imong gugma. Salamat, Ginoo, sa pagpasaylo sa mga kalapasan. And thank you. Ingon sa kaaway kami dautan, walay kapasayloan, apan ikaw nagaingon, pinagi si mong kaluoy, gimo kami gipasaylo. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat din namon maasoy ang mong pagpasalamat, Ginoo, tungod sa mong pagpasaylo. Hallelujah, mga kaigsunan, gipasaylo mo sa Ginoo. Tuhi nga gipasaylo mo sa Ginoo. Hallelujah, dili ta magbalik sa kasalanan kay ang Dios mukuyog nato. Ubananta sa Ginoo nga kita gabayan nga dili ta makasala pag-usab. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for the forgiveness of our sin. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Praise God, praise God. Di lamang kita giluwas sa Dios para sa atong kasalanan, apan giluwas ta sa Ginoo pinaagi pod makay sa atong mga balatian. Ingon ang Ginoo pinaagi siya nga labod nangayo ta sa atong balatian. Dili kami doktor, ako dili ko doktor. Pero mag-pray ko sa inyo nga ang Dios mag-aayo sa inyo. Ingon ako Sister Charity gaina nagtestimony. Ang doktor wala kaayo sa iya. Pero yang pagtuo nag-aayo makaisunan sa iyang kinabuhi. So di mo maulaw, wala man ibayad. Libre lang na maiso. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah. Anong sakit mo, sis? Sa pastor. Ano? Sir, rayuma. Hawak. Hawak. Sakit. Okay mo, sis, ano? Diabetic. Diabetes daw. Diabetic siya makaisunan. Duga na siguro ng diabetes mo. Sige, ang Diyos, kaya na ayun sa Ginoo. Naguba yung mga pancreas, pero kaya sa Diyos, ayun ang pancreas. Ang mga supply sa insulin sa imo. Ikaw na, yun sa imo problema. Sa imong sakit. Sakit sa dughan. Kasi sa gugma. Adili man. Basta sakitan, di ko sa di ka ginawa. Mapinot sa imong inukat. So, heart ni mo, high blood ka siguro. O wala man. Basta pinot lang. Yung kasi imong dughan. Imong sis. Tanan, kompleto. Kompleto sa sakit. Diabetes, high blood. Pero, ayun ka mo sa Ginoo. So, dire, rayoma, sakit sa lawas, sa dughan, diabetes, magyapon, high blood, diabetes, ito sis. Okay. Kung sa mga infection, nasakit mo tungod ka na talagang samad sa matiin. Praise God, ayuhon ka sa Ginoo sis. Sa imong batin. Laylay ang lawas mo, sakit tanan, laylay tanan. So, kapoy kayo. Kay laylay man. Mabinhon lagi. Di ka, kung tindo ka, di mo dugay, kung lingkod, di mo dugay. Sige. So, ikaw sis, masay mo. Ha?
Okay. Pampo siya makaisunan, siguro financial problem. Tapos iyang pagpanganak. Wow. Is Praise the Lord. Ikaw na. Yung magya po siguro? Oo. Kung sa mahal nga presyo is arthritis. Hemosis. Deliver. Sige, patuloy pray sige mo. So, pray nato na yung pamilya mga igsoon. Yung Baptist Lord. Alawasan niya mga igsoon. Hindi ay makaisunan. So, ako dili doktor. Pero ako mag-aampo sa doktor, sa mga doktor, mawang Ginoo. Ingon sa Ginoo, pinagi sa iyong pagtuo, mag-aayok ka mo. So, ang Ginoo makaisang mahigugmaon siya. Kita sa Diyos sa inyong mga problema. Bago ko mag-aampo makaisunan sa inyo, pabalo naman na ngayon ang patagpasaylo sa Ginoo. Kaya maumunang sa gabal sa atong pagduulo sa Ginoo. Karong tuuhin ninyo, makaya ka mo kayuhon sa Ginoo. Amen. Praise God, nga doon ay mabatyagan. Sa diya nga magtuo mo sa Ginoo karon, 100% ayuhon mo sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. So karon mag-pray ko sa inyo pagtuo sa. Pwede ba anak lang kamot ninyo? Ito yung gamay ng mga mata para hindi ma-disturbo mga, para hindi mo maulaw sa inyong katapad o sa inyong likod o sa inyong atubangan. Piyo na yung mga mata para wala disturbo. Isentro yung una-una sa Ginoo. Tuuhin ninyo ang Diyos mao ang mag-aayo sa inyo. So, and now, we will pray for, tinatawag makaisan, pray. Pagtuo sa Ginoo, ang ayuhon ta sa Ginoo. Sige, magumpisa ko sa pag-ampo, maigsoon. Diyos nga gamahanan. Diyos nga walay pagabalin Jesus. Mayari ka ning kalibutan aron sa pag-ayo sa among balatian. Kung ikaw na gaingon, pinaagi sa imong mga labot, nangaayo kami sa balatian. Wow. Lord, Praise ikaw the ang Lord. Diyos nga among gilagaran. Hallelujah. Walay pagkabalhin nga Diyos. We Ikaw ang magnify Diyos your name, nagbanhaw Jesus. kay Lazaro. We Ikaw ang glorify your Diyos name, naghimog binog gikan sa tubig. Ikaw ang Diyos nga naglakat sa tubig di sa dagat. O ikaw man ang Diyos nagbadlong sa mga bagyo. Musa, ginako nag-pray karon kini mga katawhan, Lord, tagai silang pagtuo nga karon nga kumagaampo, mag-aayo sila sa ilang balatian, O Dios. Hallelujah. Kung ang doktor dili kaayo sa ila, apan karon Ginoo ikaw mag-aayo. Lord, bisan pa, Ginoo ako nag-pray, Ginoo, sa mga pamilya nga nabungkag. Ikaw mag-bless sa ilang, Ginoong Diyos. Lord, tugutan mo, Ginoo, ikaw, Lord, ang magalihok sa ilang kinabuhi. And now, God, patubuka ang ilang pagtuo sa tilang mag-aampo mo aron, Ginoo. Ayuhon mo sila sa ilang balatian. In Jesus' name. In Jesus' name. Sige, nag-pray na ta sa pagtuo sa Ginoo. Ang isang mo kamot, ibayaw mo, at ang isang kamot mo, ibutang kung asa ang imong balatian. Sige, kung asa imong balatian, ibutang sa ulo, sa dughan, sa piil, kutob sa maabot lang nimo, pero isa nimo is a sign of surrender dira sa Ginoo. Praise God. May nampuan ko sa church, nga dili sa kaanak. Nagduol sa ako, tuuhin ang Diyos, maghatag nimong anak, gitagaan sa anak. May babae makaisan dito nga dili na gid siya maglisod sa halos tanan hospital ang iyang ginatuan. Kasi nag-ampo ko sa iya, giayo siya sa Ginoo. Dili ako ang makaisan ang doktor, pero si Jesus nga akong ingnon sa inyo karon, siya ang mag-aayo sa iya sa inyong balatian. Wala sa imposible, siya ang naghimo sa ato. Siya ang mekaniko makaisa nga kaya ta i-repair anumang diferensya kanang arthritis naton, kanang ato makaisa sakit sa kasing-kasing, kanang diabetes, pancreas na ang problema, kaya i-repair sa Ginoo. Kanang atong high blood tungod ang ato naglag sa atong mga arteries ang mga dugo. Kaya tunawan sa Dios ang cholesterol na makaisa na. Tuwi ayuhon ka sa Ginoo. Praise God, hallelujah. And now I'm praying.
butang imong nahuna nga naka sa trono sa Dios. Nakita mong kamot sa Dios kaya nagpatong sa imo. Praise God. Tuhin ninyo karon. Hallelujah. Ayuhon ko sa Ginoo. Mga paulit mo nga maayo yung kaugalingon. Hallelujah. We magnify your name, God is Jesus. powerful. God is a healer. God. Hola, Allah. Ginong Diyos, nagaduol kami sa imong atubangan, sa imong tiilan ni Ginong Kristo nga gamhanan. Diyos nga walay pagkabalin, tagiya sa langit ug sa lupa, doktor sa mga doktor. Lord, as samta ko nagaampo karon Ginoo, give me the authority sa pagpalayas sa balatian. Hallelujah. And now by the authority of the Word of God and by the power of the name of Jesus, Espiritu sa balatian, lumayas ka in the name of Jesus. Espiritu sa balatian, high blood, diabetic, lumayas ka in the name of Jesus. Espiritu sa sakit sa duga, lumayas ka sa pinot in the name of Jesus. Espiritu sa high blood and diabetes, lumayas ka in Jesus' name. I bind you in the name of Jesus. Sakit sa ulo, ang mga infection sa lawas, I command you to come out right now in Jesus' name. Espiritu, hallelujah, ikaw mga panalangin ng babae, Ginoo, ayuha siya in Jesus. Espiritu sa balati, ano mong problema, igigapos ko ikaw sa pangalan ni Jesus. Sagpa ni sa akong iso, nga buntes, Ginoo, ikaw mag-bless financially saya. Bisan silang pagpanganak in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, Espiritu sa mga balatan, lumayas, I bind you in the name of Jesus. In the name of Jesus, you are healed in the name of Jesus. Espiritu sa mga balatian sa ilang habana, bisan silang pamilya, I pray, ang God and I bind. Espiritu sa mga gumot, Espiritu sa sabak in the name of Jesus, and heal, Ginoo, bisan pa yung banang, Ginoo, ayuha sa Ginoo, in Jesus' name. Espiritu sa balatian sa lawas, hallelujah. Ikaw, Ginoo, magapanalangin sa iya, Ginoo, bisan pa siyang pamilya in the name of Jesus. I bind the spirit of, hallelujah, sa mga problema. I bind the spirit sa mga balatan in Jesus. Lumayas ka, hindi ka na magbalik, bisan pa Espiritu sa UTI. Lumayas ka in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bisan pa sa Espiritu sa laylay, in the name of Jesus. Lumayas na kahit kusog, Ginoo, ibalik ang maayong pagdaloy sa dugo sa iyong makaugatan. Bisan pa Espiritu sa acid, sa iyong lawas, in the name of Jesus. And now, by the authority of the Word of God and by the power of the name of Jesus, Espiritu sa infirmities, Espiritu sa tanang balatian, ako kang gigapos sa pangalan ni Jesus, na lumayas ka sa lawas ng mga gawana in Jesus' name, in the name of Jesus. And now I declare healing, it's of them in Jesus. Receive the healing of the Lord. Isipan nga giayo ka na sa Ginoo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sige, come on, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Palakpakan natin ng Diyos. We are healed in the name of Jesus. We are healed in the name of Jesus. Ikaw giayo na sa Ginoo, in Jesus' name, Lord. Thank you, I Jesus. declare divine healing in the name of Jesus. In Jesus' name. And now I declare, Lord, peace and salvation in this place. Yes. In Thank you, Lord. Jesus' name. Luwasan ng mga katauhan, Ginoo. Nagkalipay ng kabunan mo sa mga miling, Ginoo. And now thank you, Lord, for the victory. Send the millions of angels around this place. Yes. And bless all these people. Amen. Save them and heal them in Jesus' name. Palakpakan natin ng Diyos. Lord. Woo. Magnify We your are name, healed in Jesus. the name of